approve it, pero gani February na approve na nato. Unsa may mapupo nato nini. Number one is a victory for the people of Dumaguete nga dili ta mag-reenact og budget. A victory for the majority members of the city council, no, ang Pondo Kasarigan. Mo'y niduso gyud for the recommendation of four important items: ang pag-purchase of the heavy equipments, ang pagbutang og mga panimalay atong nasalanta sa Baguio, pagbutang o pag-develop sa ato ang Boardwalk West Boulevard, and one other item. And di ano mo makita nga kuan. Muna ako silang gisulti as council nga ang Liga ng mga Barangay, ang ABC, will really come into action or play kung si angayan kayuan sa katawhan. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Action! Balita! Ang panunsod sa request ng Dumaguete, unsay mo reaction ani nga ni-approve na gyud? Pila na siya Kuan, kaning hitabo nato dinhi is something angayan gani gyud ding suhiron sa ubang mga LGUs nga ang konseho nag-exercise sa otoridad, no, with respect to how money is being spent and to be spent, no. Mo man ang natay separation of powers kaya na check and balance. And atong gipahibalo sa katawan sa dakbayan nga we have until next month to approve it, pero gani February na approve na nato. Unsa may mapupo nato nini. Number one is a victory for the people of Dumaguete nga dili ta mag-reenact og budget. A victory for the majority members of the city council, no, ang Pondo Kasarigan. Mo'y niduso gyud for the recommendation of four important items: ang pag-purchase of the heavy equipments, ang pagbutang og mga panimalay atong nasalanta sa Baguio, pagbutang o pag-develop sa ato ang Boardwalk West Boulevard, and one other item. And di ano mo makita nga kuan. Muna ako silang gisulti as council nga ang Liga ng mga Barangay, ang ABC, will really come into action or play kung si angayan kayuan sa katawhan. So muna akong gibalik-balik yun nga dili member sa kasaligan. I am not a member of the minority. Ako as being ABC is an independent entity. Muna nga the experience has taught me nga among gitukod ang bag-o partido diya sa City Council. Ang itawag na to PBSK. Asa man na Dili siya? barangay og Sangguniang Kabataan. Kami mang duha sa SK President niini, may kauban. Partido Boses sa Katawhan. So the people of Dumaguete will be hearing from us, and we will be very consistent nga kung sa among decision diya sa konseho, kaming duha sa SK President will always be for the good of the people. So what yung political strings attached diya. So diya po nakita sa katawhan nga it's really good nga kay guys ko mo tag 1.2 billion, no. AIP na to is 1.2 billion, dili ko medya nga nakadako ang kwarta. So natural gyud nga i-scrutinize ko na sa City Council, which is their authority. We would like also to extend our kaning magsalute po sa tulo ka bok minority members nga nag-fight po sa pag-approval, but at the end of the day it was a collegial decision, mass motion. Kaming tanan walay bisag usa nga ni-deny sa maong AAP og budget. Gani gahapon gyud emergency meeting na yon, February 14, the best Valentine gift nga atong ihatag sa dakbayan ang pag-approve sa itong budget. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Action! Balita!